Sumoto, nga pila na pud to ka weeks ang milabay. Wala gyapon may communication ni BJ. I think last message na mo sa sag-usa kay pag July 16 and wala na nasundan pa. Although na-curious ko og unsa na iyang kahimtang if okay ra ba siya. But I know nga he can handle himself man po. I am more concerned jud sa mga bata. They were always in my mind. Kumusta na ka silang ali og is? Okay ra ba kaha ilahang kahimtang karon? Wala ba ka sila pasagdahi or wala ba ka to maghinila karon? And I can't stop overthinking. And the more nga sige ko gunahon na nila, the more nga mingawon ko nila. I really felt the loneliness sa ko ang nahimutangan. Unmotivated ko and sometimes magsige na lang kog damgo-damgo sa mga bata. That's why nag-decide ko nga muli sa ko sa Visayas for the meantime to have refreshment and set aside things nga nakapasubo na ako. Nag-process dayon ko sa ko mga documents. Gusto ra ko mo bakasyon kadali samtang dili pa kay may busy sa eskwelahan and medyo naluag-luag na sad ang border. Magpaswab na lang jud ko kay ang importante makauli lang. Pila lang pud ka days ang milabay na process na ko tanan ug ready for travel na ko. Mga 21st of August to nga nakauli jud ko sa MOA via air travel para dali ra maabot. 5 days lang ako ang giset nga bakasyon kay mabisi na sad mi sa eskwelahan the following days. Nagpasalamat na lang jud ko kay wa ko gi-report sa barangay namo for isolation. Pasensya. Taas lang og kapit kay kapitan akong angkol. Hinoon, gipa-home quarantine lang ko and bawal gawas-gawas sa balay. Gustong ta nako bisitahon akong friend kay kumustahon. Kaso, wala man pud ko makatuod og asa siya dapit nagstay. Although nga same mi nga taga Visayas pero lahi-lahi man nga probinsya. Sa second day na ako sa akong pag-stay, ambot, dili jud ko katuo sa mga nahitabo. Nibalik among communication ni BJ. Nag-ask siya og asa daw ko kay wala daw tao sa apartment nako. So I told him nga naa ako sa Visayas kay niuli ko sa MOA. He keep asking details ug asa daw ko dapit sa Visayas. Maong nakaingon noon ko. Kadaghan ba nimog pangutana oy? Ngano man, apason ko nimo dinhi. Pina-joke na ko nga istorya niya. Nakatawa na lang noon ko kay nitubay man po siya ug miingon siya. Nga sige, I'm coming. Pagsunod adlaw sayo kay ko gipukaw sa akong inahan kay imbis katulgon pa kayo ko kay alaunan ako sa kadlaw nakatulog. Gipukaw ko niya kay naalagi daw lalaki sa gawas nga nangitan ako. So gitagaan ako si nanay og kwarta kay base ng order to nako sa mga kailan nako nga online seller. Kay suka jud bitaw pag-abot nako sa balay na addict man ko nga sigig mine sa mga baligya sa ko mga kailan. Ang tana akong nanay, ngon saan man ako ning kwarta. Ito bag ko nga bayaris tunay basin order to nako. Dahil natulog noon ta kog balik, ingin akong nanay, nayabag man ka. Nga murag dili man to delivery boy. Mura man ganitog army. Pagkadungog jud nako ato kay murag nalagpot ka jud akong spirito. Unya kusog kay akong kulba kay si BJ man jud ang ako na imagine. Mura nagtanga siguro ko og pila ka minutes sa kama o sa ko naka-decide nga magawas sa kwarto. Paggawas pa na ako sa kwarto, wala jud ko masayop nga naabot jud inyong papa sa moang balay. Gikalma lang jud nako akong self kay wala jud ko kasabot unsay akong i-react. Ang maong nakaingon si nanay nga army kay naka-fatigue man day siyag pants tas naka-t-shirt sa upper og naka-backpack. Ako siyang giingnan, "Huy, nagunsa man ka dire?" Pina-uniform pa jud kag outfit diya. Kaya nahibulong jud bitaw ko nganong wala siya nag-civilian nga wala man siya trabaho. Tabag siya, diskarte na nako para makasulod ko sa border nga walay hasol-hasol. Tabag ko, nabuing na jud ka BJ. Nganong niapas man ka nako dinhi. Pero sa tinud-anay lang, gibati jud ko atog kanya. At the same time, nakatawa pud ko sa iyahang tubag. Ingon siya nga, basin pa di ay o gimingaw na ka sa kuha. May na lang, malipay na karon kay nagkita naman ta. Ingon ani jud ni siyag mga tinubagan. Bisan kadtong nag-uban pa mi silang balay. Kanang pinahilas pero snappy gihapon.
Pero napansin jud na ako siya nga medyo mura siya migamay. Basin hago jud kay siya sa ilahang trabaho. Ako siyang giingnan, gikan mo nag-encounter or gyera, mura man kag ni hugo lagi, or grabe lang jud kayo inyong trabaho. Tabag si BJ nga, di man makahago ang trabaho, kaya anad naman ko ana, pero ang kamingaw dili makaya. Tabag ko nga, kay nga no, ug mingawon dili na lang siday kamukaon. Then mitubag si BJ, nga mukaon man sad, basta, gimingaw pud ko sa mga bata. Parehas jud ay ming duha. Pero na siya na-share na ako nga tuyoon day niya og labay-labay sa balay nga gipuy-an sa mga bata. Aron lang jud makita niya, kaso matunong man jud nga mogawas ang mahan. Maong dili na lang siya modayon og stop over dito. Usahay makawonder jud ko ani niya kay dali ra kay siya makatrace or makatuod sa usa ka lugar. Pero matod pa niya nga tungod daw na siyang mga connections. I remember nga giingnan pa ko niya, mong ikaw ayaw jud tago-tago nako. Kay bisan asa pa ka charm, matultulan gihapon ti ka. Ningon na lang pud ko nga, believe na jud ko nimo kung sundon gihapon ko nimo, bisag adto na ta sa impyerno. Pero amaw jud kaayo og tinubagan kay miingon man noon nga, impyerno dayon o pagkanita ka adto heaven. Nakatawa na lang jud ko. Makamingaw pud biya ang mong tabi-tabi. Dayon na topic po namo ang about siyang igsoon. Moday nga ni biyahay siya Visayas kay bisitahon niya iyang ate. Nakuha man siya passes maong gituyo niya biyahe dere. Gustong ta ko muuban kaso di man siya pakuyog kay basin ko no istrikto adto. Unya mahabilin noon ko kay kulang ko sa mga papilis. Pero balitaanan ako niya kung unsay status sa iyang ate. Kadali raman sa daw siya an mo balik sa dayon siya sa Mindanao after sa iyang pagbisita. Ni-suggested siya na ako nga basin o ganahan ko makigdungan uli niya since August 25 man sad akong balik sa Mindanao. Gustong ta ko kaso maluoy man pud ko niya nga magbalik-balik sa mua kay medyo layo bi atong iyahang adtuan. Ingnan na lang ako siya nga magkita na lang mi sa Mindanao. Igma kauli na mi. Nisugot man po siya ato. Wala na sad nako siya gipadugay sa balay kay aron makabiyahe na siya padulong sa iyang ate. Pero before siya nigawas, nakurat jud ko kay ing ani iyahang pagpananghin. Ingon siya, "Naitay, salamat sa pagpadayon. Muadton ako." Itando ra sad silang nanay og tatay. Niuban ko niya sa gawas nagatang mi og sakinan. Medyo na ilang ko gigipanan-aw mi sa among mga silingan, pero wala ko'y mahimo kay normal naman jud na sa tong mga neighborhood nga mahimong audience kanunay. Pagpara niya sa jeep, nigunit siya sa kong kamot while ingon siya, "Musakay na ko ma." Nasyak jud ko kay dugay-dugay na ba ako nga wala kabati nga moingon siya ma. Sa moto nga nisakay na siya og milarga ng jeep. Nibaktas na ko padulong sa mua, dayon giingnan ko sa kong gagaw nga, "Mao na to day? Wala man laikis." Nagkatawa na lang jud ming duha. Unsaon taman nga kutob raman jud sa kamo. Tuod man, nag-update jud ko ni BJ sa kahimtang sa igsoon. Sadly, wa pa kayo naka-recover akong friend pero napod ko no'y times nga maulian siya. Pero mo balik ra daw gihapon. Maluoy ko magunahon na nga she suffers a lot. I just hope na unta sa mga husband diha. Please don't let your wife feel like they are less and unloved. Depression is not a nonsense thing. Please have time and patience sa inyong mga wife, especially if naana mo yung mga kids. Let God be the center of your marriage or relationship. Iloy kayo ang mga inosente nga madamay tungod sa mga problema sa mga mag-asawa. I'm stating this kay dili tanang babae same og mindset sa mga giingon nga strong independent woman. Kay generally speaking, girls are emotional. I'm praying for the fast healing of my friend and to all people who suffers the same. Anyways, na-expire na akong vacation sa balay. Grabing paspas jud sa dagan sa adlaw eh. Ibiyahe na ko paingon sa Mindanao and by 3 p.m. ang arrival. Naabot na sad ko sa apartment mga 6 p.m. na kay naghapit-hapit pa ko sa syudad. Natulog din ko pag-abot kay feel na ko naka-jetlag ko. Char, bitaw, gikapoy ko sa kong lakaw-lakaw. Siguro mga 11 p.m. na to sa gabi nga nakamata ko kay gibati ko og kagutom. Napansin ako sa kong phone nga naay 10 missed calls og 12 ka messages from BJ.
Pagbasa pa na ako ay ani ang sulod. Ang message from 1, 2, 3, 4 kay abot na ka. Pagka 5 ka message kay huy. Then sa ika-unom hantod ika-12 nga message. Ang sulod kay ma. Nakaanliguro kay balik-balik rang sulod. Nagkaon ako ato when nag-reply ko sa iya og pa. Gitubayan na lang sad nako. Abi na kog dili mabasa kay gabi na biya kaayo. Pero ni-reply man di ay. Ingon si BJ nga, I miss you. Naliki inyong mama Jay. Mo reply ta ko kaso ni tawag man dayo. Nauna pa maday ko abot siya. 6 PM iyang arrival and mao di ay nga nitawag siya. Kay anhi unta siya sa apartment mo stay. Kaso wa man pod lagi siya ka sure og naabot na ba ko. Kay that day pod wala man may nag-communicate. Wala pod ko nakabantay siyang tawag kay pertisad na akong tuluga. Sa among tawag-tawag ni kalit siya ingon nga halaya kay diri sa balay eh. Makabungo lang kami nga. Dili na jud kya ganahan mo balik dire. Tabag ko nga dili na ko mobalik di eh. Magunsa man ko diha. Basin maghinilak ra ko sa kamingaw dihang dapita. Mitubag si BJ, maayo pa ani, anha na lang ko magulian. Pero sayang mangguning balay kay nabayran ni na kog sugod, unya walay magpuyo. Ang balay day tuod na among gistayhan sa una, kay siyahang kaila, nga tuan na nga nag-migrate sa gawas. Huwag siya'y gipa-assume. 2 years na lang og ma-paid na niyang balaya. Actually, wala man dyan unta siya'y planong mapalit og property. Pero, sayang manggod og dili daw niya kuhaon kay magkadugay magkamahal na biya ang value sa yuta. Moto ako siyang giinan, nga hoy, ayaw pagsigi og ari-ari sa apartment. Kay mahibong na ni akong landlord, basin suktan kog doble. Kay makaingon nga dinhi na ka nagpuyo. Pero sa tinuod lang gusto jud ta nako nga mag-anhian siya. Pero kay lisod man god kay wala man ko kasabot sa status ng mundo. As much as possible, dili ko ganahan mohatag og uy if walay assurance. Kay kitang ladies, we deserve someone nga sure sa tuwa. Loyalty and security are just a bonus. Kaya nga si BJ, sa landlord jud ka ha or sa imong suitor nga sige kanaan ha. Nasya ko kay dis aman siya nakabalo nga niari si taga BFP. Sa tinuod lang, mobisita pod si BFP diri sa apartment. Pero dili man sad permente. Usahay lang, mga once a week or usahay dili jud. An bisan og kapila na to nako siya giingnan nga dili na lang sa ko. Kay bisag unsaon nako, di man gyud siya magustuhan sa kong kasing-kasing. Pero magsige gyapon siya panguyab. Maloy biapod ko pero ingon sila nga ang kaluoy dili jud daw sukdanan aron sugto ni mga usa ka tawo. Wa ko siyang giingnan, nagpataka naman pug kag istorya diha. Tabag si BJ, abi ni magwala o kay baloan na. Nakoy kaila diha si mong gipuyan. Murag na feel nako nga sa lain na ni padulong, maong gilikay nako sa laing istorya. Mingon ko nga gikapoy ra ka BJ. Parehatang duhagi pang kapoy. Mga tulog na ta. Din mga si BJ, basta, papatan ho man ha, napakoy isulti nimo pero sunod na lang. Tabag ko nga, sige na, katog na diha. Good night. I-off din ako una-una kay kahibalo kong wala mistarong panimotron. Kay gipang kapoy basig unsay mayayaw na mo sa usag-usan. The next day na early call from school. Mag-Zoom meeting me half day and asay mga importanteng announcement gikan sa chat. Paguman sa meeting na mo, nag-rest sa okasyon kay medyo nisakit ako mata nga sige tinutukay sa laptop. Nitingog din ako messenger. Pag-check pa na ako, nag-chat na po tong taga BFP nga pwede ba daw mo ani siya ron sa apartment kay naa daw siya ihatag. Usually, ing ani ni iyang style kanang mo anhi kay naa daw siya ihatag. Kunya, iabot kay walay dala. Dili sa ingon niya nag-expect pod ko, pamansad ko maanad o mga material nga thingy. Pero kay nakabantay lang jud ko siyang paagi, maong makaingon ko ug unsa jud ay kaha ni iyahang ihatag. Well si BJ pod kay dili mananghid nga moanhi. Makuratan na lang ta kay moabot rag galit. So gi-chat back na ko siya. Sige, pero last na lang nang anhi nimo. Basta kay namotbot ko niya atong mga rason. Then hapon na kaayo ni adto si BFP sa apartment. Tuod man
Giprangka na jud nako siya sa tanan-tanan, bahalag makasakit ko. Pero di ko ganahan nga magsige gihapon siya og anhi or magparamdam. Igo na be, kay bisag dili tagwapa pero naapod ra ba tay right na mo baliban. Natapos ra sa damong istorya, an bisag endgame me willing man gihapon ko makikigala niya. Pero depende na lang sad niya og mutagad paghihapon siya sa kuha. Paglakaw niya, nanilhig ko kay daghang abog-abog sa sala. Sa dihang nakabantay kung murag naatoy tao sa pultahan. I thought ni balik ang taga BFP. Pero pagkakitaan nako, nakuratan jud ko kay si BJ man ang niapon. Naka-white t-shirt ra siya o gisagbay ra niya iyang upper uniform sa baga. Nagtinanaway ra mi kadyot dahil nisulod siya og nilingkod sa sofa while miingon nga, "See? Tagaan ko palagi." O jud ko ganahay siyang pagkasulti. Lain jud akong pagsabot ato. Unsay pagtuon niya? Namangka ko sa dalawang ilog, nayabag na. Ug ako siyang giingnan nga ayaw ragod ko sa mukha karon be. Kay gikapoy ko. Tubag sa BJ, maong dili ko nimo paarion. Kay kadto man siya imong sugtan nga mag-ani-ani. Mas nisamot jud noon kog kalagot, maong nagpataka na lang pugog yaw-yaw. Ako siyang giingnan nga wala kay labot ug bisan kinsa akong panion. Kay ako ray nagpuyo dere. Ug wala sad kay right na mustay dere kung palahason ta ka karon. Nahilom siya galit ay nakarealize siguro tong amaw. Wala naman siya ni tingog, maong nisulot ko sa kwarto. Taod-taod, nisunod pod siya. Ingon siya, "Sorry na god." Well, dalagunit sa kong kamot pero akong gikuha kay da nag-arte-arte inyong mama. Ingon siya, "Ayaw lang ko palayas sa karon. Sa tinuray lang, wala ko sabot nga nung nag-ing-ani ko. Basta kay, di jud ko ganahan og nailain nga magdul-duol nimo." Naliki na sad ko. Mo-confess naman siguro ni. Nilingkod ko sa kama, nitwapad pod siya. Ug wala jud ko makasagang siya ang gipangtugan. I mean, wala jud ko ka-imagine ba nga maabot may sa ingon ani. Kay bisan ako, dili sad ko magpabebe. Nga naman sad ko gitagong feelings para niya. Pero gi-never mind rato nako kay basin og mawala ra. Pero until now, naman gihapon. And another thing pod is nag-share pod siya nako nga sa una ra di ay siya nakaila sa kuha. Kay gireto manday ko siya ating adto niya. And no earth jud ko ana nga gihanyag na day ko sa kong amiga. That time pod kay wala siya uyab. Pero wala ra jud daw siya nagmay nako ato. Wala ko niya gi-add or gi-chat. Just nothing. Siguro dili pa ko niya feel that time. Not until nag-meet na daw mi in person ug nagkauban mig puyo. Dito ra daw na usab ang tanan. And matod pa niya, blessing in disguise daw to para niya tong nahimo ming tigbantay sa iyang mga pagumangkon. Niangkon pod siya nga na siya'y sayop nga gibuhat. Dugay na diyan ni kontak ang papa sa mga bata niya pero wala niya tubay kay kuno og kuhaon ng mga bata. Mawala na pod ako niya. Imbis ang mga bata na lang daw iyang gihimong way aron magkauban mi permi. Bantog ra kakalmar jud kay siya atong mga higayuna kay kasabot naman day siya sa mahitabo. Maong nakonsensya jud kuno siya atong panahona nga magtan-aw nako nga perting hilaka. Kay og gihatag pa daw dayon niya ang mga bata. Basin dili untaing ato kasakit among bation. Ug dili untaing ato kay grabe among bation na kamingaw. Pero dili na ko siya ma-blame pod kay sa time nga naasaya ang mga bata. Gipangga man sad niya pag-ayo. Anyways, nahuman naman to og naka-move on ako gamay ato. Medyo pa kaayo nag-sink in sa kong utok ang uban niyang gipangsulti og natameme sa niyong mama. Maong nakaingon siya nga, "Naminaw pa ka na ako." Mitubag ko nga, "Naminaw ko." Sige padayon na. Mitubag siya nga, "Mao na to. Human na." Naambot ba og ganong basta kay nagkatawar ako paingon niya og human na. Moto nga nangatawa ming duha. Mura naman jud noon mig nga amaw ani. Naputol po di ay among istorya kay naay nanampit na ako. Pagawas na ako among silingan di ay kay naghatog sudan. Pasalamat na lang jud ko kay natunong ko sa mga silingan nga manggihatagon. Pero may ko kadawat og ayuda. Nangaon na dayon may kay gigutom inyong papa siyang litanya. After ato, nagtambay mi sa sala. Namilo sad ko sa mga nilabahan ako. Dayon ni kalit na po siya ingon nga, "Ayaw na to pabalik atong usad diri. Kay basig mag-abot na pod mi anhi, aw, magsumbagay jud mi." Tubag ko niya, "Paghilom BJ oy,
Naggara-gara na pud ka diha. Ayaw jud ko pakauwawi dere. Ikatawa din siya og miingon niya. Joker gani ba? Basta, ayaw na tog padaulan nimo ha. Arkansi bi jud ko kay permi ko nga naa sa layo. Kung makasulti siya kay murag yung di ko kasaligan, maong gigara-gara po na kong tubag. Huwag ako siyang giingnan, depende na lang ni sa kitaon ako. Murag mas ganahan bi ako naara sa dugo. Dami tubag siya nga, kung ikaw, huwag wala kay konsensya, di ka maloy na ako. Nagpaloy-looy dayon ninyong papa. Sa moto nga wala na lang ko nitubay og balik. Naglatag na lang ko sa bedsheet nga igdaan niya. Nikalita po ni siya ingon nga, feel ni mo paspas ra kayo ko. Pag-unawa kay ko kagets pero na-realize na sad na ko iyahang gimin nga paspas. Nagunahuna po ang tako sa kong itubag but niingon na po siya nga, pasensya ha. Di jud ko gusto mapariha atong sutor nimo nga pila ka tuig nimo gipahuwat. Kay og kaya nako lihokon jud dayon na nako. Kay og dili na gani na makuha sa santong dasalan, daanin sa santong paspasan. Sa tinuod lang medyo nakuyawan ko ato kay wala ko naanad niya nga ingon ana siya daway mo istorya na karon. Kuyawan masadta siya hanggalawan. Ug ako siyang giingnan. Ingon ana jud ka mangulitaw si mong panguyaban. Mitubag siya nga, dili man si muhara. Ambot nga no, basta kay kursonada kay ko si muha. Wala man ka ko nimo gilumay. Dahil ni katawa siya. Naghilas-hilas na pod nga wala man tawon ko'y black magic ko'y. Usa pa, di man na tali uso karon. Moto nga bisan asa na noon naabot among istorya. Naabot nami sa mga uong-ungo o mga past experiences namo nga horror kayo. Mosa niya akong ganahan ani niya kay dili gini siya mohotan og istorya bisan unsa nga topic. Naayo siya ikatampo. Maayo ni siya tagaan og medal nga best in sharing og ribbon nga most talkative. After sa mong tabi-tabi, nisulod ko sa kwarto kay nagtarong pod ko sa kong higdaanan. Taod pa ko ni gawas. Pagbalik na ako sa sala, nagpiyong na sa BJ. Medyo naluoy ko naglantaw niya kay gipilaw niya ang half ang unlan. Mong gipunan ako usa ka unlan. Gipadoble na ako iyang unlan aron dili magsakit iyang likod. Wala sad kaayo na ako gipabantang sa iyang electric fan kay aron iwas panuhot. Dayon gi-off na nako ang suga. Gatiman dyan ako pag-ayo inyong papa aron makatulog og hapsay. I think 4 AM pa siguro to. Nalubatan na lang ko kay nikalit man siya sulod sa kwarto ug nananghid nga mulakaw na siya. Ako siyang giingnan, nga alas 4 pa man, naa pa may curfew ron. Tabag sa BJ, nga di pod dali ko dakpon kay naka-uniforman ko. Mag-text ra ko nimo ug maabot na ko. Nitando ra ko kay mura pa man gud ko og gialimongawan ato. Unya katulgon pa kayo akong katawang lupa. Pagkahayag na jud nag-check ko sa akong phone ug naabay message niya pero wala man. Nagsige jud kog hulat kay ingon man siya nga mag-text siya. So I decided nga tawagan na lang ka anako kay di pod mo reply sa akong text. While nag-ring nakabatik og ringtone sa may sala. Di ay nga walay update kay nabilin ang duha ka cellphone. Mao na lagi na. Sa kadali-dalion mahabilin na noong ubang gamit. Pagkakita pa na ako sa screen kay mama man jud ay ang naka-phone book sa ko number. Wala di gihapoy chance kay di man nako makontak siya. Nakapahiyom ko kadyot kay mo balik pa jud siya unya kay naa may gamit nga pili. Dayon ang laba ko ato. Dayon ay sigig pop up sa Messenger kay nag-Spotify man ligi ko ato. Gi-check na ko kay base og importante niya. It was my close friend sa school. Ana siya gipang send na photos. Kaso di na ako maklaro kay layo. It was my close friend sa school. Ana siya gipang send na photos. Kaso di maklaro kay layo pag-capture and blurry sad. Og ang isa ato kay video. Nakulbaan ko kay ang una na ko nakita sa video ang nawong jud ni Ali. Gi-click na ko ang video ug mura jud gikumot akong dughan sa kasakit sa ko nakita. Sa video nakita nako nga silbi nag-ilugay si Ali og sa kabata sa duwaan. Ug nigawas din tong babae nga kaila jud kay ko nga gikuha niyang duwaan ug gidukol niya si Ali sa duwaan ug gikusi ang kilid sa bata. I can't believe sa iyang gibuhat niya ako'y nasakitan. Duklon kag duwaan, sakit pud biyana. How much more sa bata pa?
Mao gyud na ang permi nga nasa kong nahuna kung maayo ba ilang pag-atiman sa mga bata. I asked my friend og nganong nakakuha siya atong nga video og photo. An ingon siya nga ni-visit day ang kabit atong husband sa akong friend sa silingan ug gidala daw si Ali og Ace. Ang kaning akong friend kaila siya sa kabit kay friend man daw ni sila siyang cousin. Sakto pod nga didto siya sa gawas nagtambay-tambay. Mochismis ron ta siya nako about sa iyahang nakita kaso naay nahitabo nga lain maong gi-video niya. Nag-thank you ko niya sa pag-video kay himo ni nako ebidensya kung magpabuang-buang tug-usab sa mga bata ang kabit. Naluya ko kadyot og na-imagine nako akong friend nga nag-suffer pa karon tas hasta ang mga bata. Nagduha-duha ko og angay bali nako isulti ni PJ kay basin og makita siya musugod niya adto. Pero dapat yun dali na ako isulti kaya ako siyang hangyoon nga duawon namo ang mga bata. Pamahala na lang abot didto og unsay dangatan namo. Paggabi gyud ana ni balik si BJ sa apartment kay magkuha ra unta siyang gamit. Pero gisultian ako siya og gipakita sa video. Hasta po siya nasakitan siyang nakita, mao nag-decide mi nga adto namo ikaw ma. The next day ni biyahe mig sayo padong sa mga bata. Abi na mog dili mi pasudlon silang balay. Pero may gani kay medyo tarong ang buot sa pulis atong panahon na. Nidolin si Ali og Ace nako og gikakos jud nako silang duha pag-ayo. Kay gimingaw jud kay ko nila. Si Ali mo ay wala ni biya namo pero si Ace nilakaw dayon. Siguro nalingaw na ni siya sa lain. Kini pa namang bata ang katapan nako pero may matulog og kagakos-gakos nako. Dayon ni gawas ang kabit sa kwarto nila. Sus, priyagaba yun. Lami kay duklon sad sa duwakan. Nangyamid pa paglabay sa mga tubangan. Lamiin nun nga gwapa ka girl, pero sapyot lang kaglubot. Istorya-istorya na ko si Ali kay busy man sad og tabi si BJ og sa iyang brother-in-law. Naay sa pasensya ang pulis sa niyaging panghitabo and himala nga nagpasalamat siya sa time nga naasa moha ang mga bata. I was also glad that time kinisugot siya nga duaw-daawon daw namo ang mga bata. Napaman sa di ay nabilin nga kabuutan iyang brother-in-law. At least na may chance nga makita and masuroy sila ug aron sad ma-monitor pod namo ug unsay kahimtang sa mga bata. Nagtopic pod sila about sa atin ni BJ ug siyang sitwasyon pero wala na kay ko nakapamati ato kay ni duol naman si Ace ug naghagwa-hagwa mi. Dili pa unta mi papulion sa iyang brother-in-law kay adto na lang dumi mag-lunch. Pero nisinyas ko ni BJ nga dili na lang kay maulaw ko siyang kabit, basin mawadan o gana kung magdugay pa mi dito. Well, on our way home, nagkasabot man ni BJ nga ig makakuha na po siya leave isoroy na mga bata. Na-excited ko maong nagplano-plano na mi og asa na mo sila dalhon. Pag humana mo topic ato, niingon na sad siya nga, wala kay buhatonon karon. Mitubag ko nga wala. Nga naman. Tubag si BJ nga, masakatag bukid. Ganahan lang ko mag-refresh. Ako siyang giingnan nga mag-camping na lang ta. Tapag sa BJ, ganahan ko mag-overnight. Pwede rasad na may payag adto silahang nayoda. Sa kuno huna asa man ka ko dalhon aning lakya. Basig asa ning bukira ihang pasapot. Umingon siya, nice biya adto kay presko kayong hangin. Sumoto nga gibili na mo ang sakinan niya sa ubos. Iyaman sa daw tong kaila dito. So nisaka na me. Well gabaktas may mura man noon ko gibati og kahadlok tungod sa kalibon sa palibot. Mong nakaingon jud ko niya. Basig na NPA dariha. Tubag siya nga, wala secured man ni dere. Hinoon pod mas nakabalo naman siya dere kay sige naman siya balik-balik. Although layo jud siya pero worth it man pod igabot kay nindot kaayo. Unya bugnaw pod ang hangin. Sayang lang kay wala na may kaabot sa sunset kay hapon-hapon na may naabot dito. Gila-ila po kiniya sa duha ka tigulang adto nga nagpuyo. Dinhi sa daw siya permi magtambay kung dili siya gusto muli siyahang balay. Nindot sa bitaw ang view nga pwede gyud siya kampingan. Na-amaze man jud ko sa view maong nagpakuha og picture niya. Pero pagkita na ko sa mga capture niya, perte jang batiya. Abi na kog nindot og makakuha kay maayo jud kaayo to akong angle dito. Kay mura man sad siya correct nga sa giingon niya. Adto ka dapit tanaw. Ilogay sa imong buhok. Kana sakto na.
Kanya ang ending na expectation versus reality noon. Kung ako siyang gingnan, kabati dyan mo mo capture BJ oy. Di jud pang Instagram dong. Ang tabag si BJ. Kanindot ana, di lang jud ka ka-appreciate sa akong mga kuha. Masaon pod lagi kinindot ka ito ako ang pusing-pusing dito, abi jud na ako nindot og kuha. Kung ako siyang gingnan, sige na lang. Pagtiyagaan na lang nina ako. Dito na lang pod mi na ni hapon, ang literal jud mi nga nag-dinner under the moonlight tungod sa kahayag sa bunga. And to be honest, mas nindot jud siya og gabi tungod sa mga lights sa syudad. Kaso tugnaw jud kayo gabi na. Sayo kani sulod sa payag silang nanay ug tatay. Kami nagpabilin usa sa gawas. Feel kay namo ang kagabihon. Satisfying and peaceful kaayo akong gibati that time. I guess romantic na ni para nako. A simple view plus kauban nako ang tao nga akong gusto. Pareho may nga nalingaw og stargazing at the same time nagtabi-tabi may about sa future. O diba? Wala pa'y kami pero nagplano na sa mga future. So kinsa man kaha ang angay mag-adjust ani. Ang feelings, ang future, ang label, or all of the above. Bitaw. Credits to Boiling Waters kay nakarelate jud ko. Anyways, ngano pod bitaw no nga nindot man ang istorya basta gabi. Siguro I'm a nocturnal type of person tingali. Kung adlawan murag normal man lang, ako lubang yun ani. Pero ambot ba, basta kay para nako thoughts and feelings hit so hard during night. Nagtataod pa mig tambay sa gawas pero murag dili na jud kaya ang katugnaw. Gisulot na gali nako ang jacket ni BJ pero tugnaw gihapon. Mao ni hanggat na ko niya nga manulod na may. Ako siyang gingnan, nangutan ako niya kung asa man ta mga tulog ani. Tabag si BJ, kana nga payag. While pointing sa gamay kaayo nga payag, nga tapad darapod sa ilang nanay. Ako siyang gingnan, nga sure ba? Anak ta matulog. Mura man gani nagkahugmakon. Tabag si BJ, anak man ko magtulugan. Dili man siguro na mahugma kay manghigda raman ta diha. Di man punta maglokso-lokso no. Nakatawa na lang ko. Sa bagay pod pero nahiwi naman gud siya basig matumpag lagi ba igsa ka na mo. Pero bahala na lang niya. Sa moto nga nanulod na mi dito. Ang salamat in tawo ni nanay kay gibaniga namin niya dito daan. Pero isa ra pod kabuok habol. Nanghigda na mi pero sige gihapon mi istorya. Ingon ani jud mi ni BJ masikat tong nag-uban pa mi sa balay. Kay og naa siya usahay sa salaming upat matulog. Isang nagpalaw na migsuga mag-istorya-istorya gihapon mi. Siguro mga 9 PM na to kapin sa dihang nagpatingog silang nanay sa radyo nila nga nabati jud pod namo dito sa Pikas. Maminaw maday ko na slag drama kadaing aron nga oras. Naminaw na lang pod mi sa drama na ilang gipamati hantod sa noman. Abi na ko wala na sunod nga naa pa man di ay. Ngayon pang BJ, favorite drama daw to nilang nanay ug tatay. I just want to share this kay bastang makahinomdom ko makatawa man jud ko. First time jud ko nakapaminaw anang What's the Style. Basta kay nagsige jud ko kinatawa sa mong ipamati. Ug di jud ko kalimot sa title nga Gikori Kong Style. Is PG jud noon siya pero kataonan kayo. Kadto pa ko kay balo nga naaday ingon ani nga drama sa radyo. Drama sa TV naman god ang nasubaybayan nako. So kad pa kay disad kaayo mitig radyo sa balay. Basta kay nagsige jud mig pangatawa ni PJ. Nahimuot na lang ko sa akong mga experience dito sa bukid. After ato gipawong nasad nilang nanay ang radio. Umingon si BJ, mga tulog na ta. Good night. Tubag kog, good night. Dayon ni takilid ko sa Pikas na side. Umingon si BJ, bati adjud ni mo katapad matulog ba? Kay talikdan man ta. Naanad man jud ko nga sa right ko magatubang. Ako siyang gingnan, maobi adjud ni akong position permi. Mitubag si BJ, baylo tabi, ako diha para magatubang ka na ako. Tubag ko nga, ay sus, diha na lang gud ka. Ayaw naglihok-lihok kay basin matumpag niya. Sa ubos jud ta ani po niton. Sumoto nga nag-adjust na lang ko ug nag-atubang na lang ko sa iya para mahilom na siya. Next morning sayo kay minilakaw kay naa pa siya duty. Wala na lang ko nagpatod niya kay layo-layo pa biya akong ulian.
Sa terminal na lang ko niya gihatod og nisakay na kog bus pa ulit. Pag-abot na ko sa balay, naka-receive kog text ni BJ. Siya, nga dugay pa ko kabalik diha. Pag-amping ha, ang atong sabot basin malimot ka. Unsa man kani nga sabot yang pasabotoy, wa man ko'y mahuna-hunaan. May reply na lang pod ko, amping pod diha. After ato, wala na siya i-reply. Makamingaw, pero maghulat na lang ko siyang pagpalik kay naa na ba may mga plano. Char lang. Ug unsa man gani ang dagan aning amo ang gipangbati. I just hope nga dili ni ma-endgame.